Nakumpiska sa mga personal sa Davao City Maritime Police Station ang miabot o moabot sa dulan 4,000 litro nga krudo gikan sa usa ka tindahan sa Sitio Kibangay sa Barangay Suawan sa Marilog District, Davao City. Base sa impormasyon gikan sa Davao City Maritime Police Station nga nakuha sa GMA Super Radio Davao, naatlan sa otoridad nga gidisplay sa lugar ang maong mga petrolyo nga gibaligya sa publiko. Pakyas nga makapakita og dokumento ang gitudlong tag-iya sa pwesto ngadto sa mga personal sa Department of Energy nga pagsupak sa Presidential Decree 1865, partikular ang hoarding sa mga petrolyo. Moabot sa 19 ka drum, lakip mga galon nga puno og krudo ang nakumpiska sa otoridad nga gibana-bana ang nagkantidad og dulan 360,000 pesos ug uban pang paraphernalia. Gimanduan sa DOE 11 ang tag-iya sa pwesto nga mosumite og tubag sulod sa napulo ka adlaw. Samtang nakakustudiya na sa buhatan ang mga nakumpiskang krudo.